Kay Biyernes og piyesta opisyal karon mga kapuso, food trip una ta. Atong tilawan kining gipasigarbong specialty sa Hilongos, Leyte nga pinangita dili lang sa mga lumad kundi sa mga biyahedor usab. Ug nganong paborito man kini sa taga didto ang rumble. Atong sayran pinagi sa report ni Nico Sereno. Sa lungsod sa Hilongos, makita kining karatula ang mga tao kuno didto peace-loving tuod apan mahilig yod og rumble. Mao ba? Unsang hitabua? Kini ang among gipakisayran sa among pagsuroy sa dapit. Sa sentro sa lungsod, naglaray ang mga painitan. Susama sila og dalit sa mga customers, way lain pa kundili ang rumble. Matod ni Ginang Marivic, kaniadto puto og sikwati ra gyud ang ilang baligya. Apan dunay nakaidiya kung unsa kahag sa gulon ang puto, sikwate, ingon man munggos. Dinhi na nataw ang gitawag nila nga rumble. Pinangita dili lang sa mga lumad sa dapit, bisan mga biyahedor, mga bisita nga maabot og mudunggo sa ilang pantalan. Ang sticky rice namo is sticky rice jud wa ka joy ka sagol-sagol nga umay ana mga anak pala wa. So, sticky jud siya. Ang among sikwati is pure jud siya nga tabliya. Ang munggos namo is munggos with nasa pilit nga gisagol from munggos. Dili siya atong munggos nga gulay style nga panggulay ba jud. Murag pang-snack siya. Wa na ko palabya ang higayon nga matilawan kini nga gibaligya nila sa tag 20 pesos ang order. Sa mga dili anad, talagsaon gyud tuod ang munggos nga masagol sa naandan nga painit. Munggos puto. Dili ni magrambol sa tiyan ba der? Dili ay, dili jud. Dili kay kanang watch man sa pagkaluto, magrambol man imong tiyan or magunsingan imong tiyan kung dili jud sa proper nga pagkaluto. Sa mga di sab kaayo noon komportable sa rumble, mamahimo man sab nga puto og sikwati ra ang orderon. Apan sa kadaghanan, rumble gyud ang pangitaon. Hilongosans are peace-loving people but they love rumble. Then ang gimme nila is the puto sikwatian, munggos. Love kay rumble. Lain mang rumble sa Tibuno kay rumble man as in rumble la kumbagay gubot ana. Ang rumble sa mga kay sikwati man og munggos og puto. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.